Office of the Civil Defense sa rehiyon miisa sa alert tungod sa nasinati nga pag-uwan-uwan. Pag-asa mi pahimangno nga masinati ang tingwan sa buwan sa Hulyo. Clearing operations gipangunayan ni Mayor Michael Rama uban ang probe team aron pagtangtang sa mga nagpabag sa sidewalk. Provincial Health Office wa masayod nga kontaminado ang tubig sa Bourbon. Inspector nga na-assign sa pagsusi wala mo report kanila. Investigasyon sa dakbayin sa Sugbo mibutyag nga adunay mga barangay officials nga nalambigit sa pagpalayo sa gidili nga drugas. Duha ka mga empleyado sa Kapitolyo nasakpan nga milikay sa drug test kagahapon. Bitago ra sulod sa ilang opisina. Mayang hapon Sugbo, Kabisayan. Aniya na ang mga balita uban sa kanitubuk-ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes petsa 1 sa buwan sa Hulyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Giulagway sa pag-asa nga karong buwan sa Hulyo masinati ang daghan nga mga pag-uwan. Apan bisan pa man niini, ang pag-uwan di kaigo nga makapuno sa mga water facilities nga nagsupply og tubig sa kabalayan sa Metro Cebu. Jinky Bargio, Sugin Limi. Manila or sa Visayas. Sa pagsud sa unang adlaw sa buwan sa Hulyo, mausab ang pagsugod sa grabing masinati nga pag-uwan hangtod nga matapos kining buwana. Kasagarang masinati ang pagpanugdog og kilat panahon sa kagabhion. Matud sa pag-asa nga ang bulog sa uwan igo nang makapahumok sa yuta nga maghatag og dakong risgo sa kinabuhi sa mga nagpuyo sa tiilan sa bukid gawas nga delikado sab kini sa mga pagbaha. Ning higayon na sab di maayong magsigi og biyahe labi na sa kadagatan. Ug pinabagat ug dunay bagyo, we expect mga 3 to 4 tropical cyclone next year. Karong buwan na nga masud sa Philippine Area of Responsibility. Sa giyon na nato mostly in northern Luzon ang ato dinhi di gyud dunay public storm signals. Tungod sa sitwasyon, giawhag ni Tabada ang Department of Education nga kanunay mag-monitor labi na kung mubunok na ang kusog nga uwan. Ang mga teachers nato diya sa kabukiran, makita ganilang dagay kusog kayo ang ulan sa kabukiran, possible ang mga bata dili una papapulion, ila ba nang ikuan mo ng klase. Padayong nanawagan ang pag-asa ngadto sa katawhan nga magdaginot og tubig labi na kay di pa kiniigo nga makapuno sa buhisan og Haklupan Dam. More than enough, og daghan kayo, but it is temporary only. It's only for July. But kung iyon na nato for the next preceding months, manay akong problema na to. Mamahimong mobisita sa website sa pag-asa ang sibisan kin sa alang sa mga gale warnings nga i-issue sa buhatan matag karon og unya. Jinky Bargio, News 5. Sa nalambigit nga balita, ana sa Blue Alert status ang Office of the Civil Defense 7 tungod sa Intertropical Convergence Zone nga ilang gilaumang masinati tibok Kabisayan sugod ugma hangtod karong Domingo. Nangandam na ang tanang disaster response team. Andrea Patenya, Sugin Limi. Mideklarar og Blue Alert status ang Office of Civil Defense 7 subay sa weather advisory nga gipada sa Pag-asa Visayas kabahin sa Intertropical Convergence Zone nga masinati sugod ugma hangtod karong Domingo nga magdaog kasarangan ngadto sa kusog nga pag-uwan sa Kabisayan. Ang Blue Alert status nagpasabot nga 24 oras nga magtrabaho ang katunga sa mga sakop sa OCD-7 samtang on standby na ang tanang disaster response councils, mga LGUs, Philippine National Police ug Central Command. Gikinahanglang siguraduhon nga preparado ang tanang pasilidad ug mga supply alang sa preemptive evacuation in kasug adunay landslide ug baha. Ensure sustainability of services in related to water, sanitation, and health aspects, food security, and identify alternate evacuation center for longer utilization.
Usasab sa mga taha sa mga LGUs mao ang pag-monitor sa mga sapa, hilabi na kadtong mga kusog ug dali ra kaayo nga mo-overflow sama niining sa Pangdako River, ang Mahiga Creek ug ang Mananga River. Gikinahanglan nilang tan-awon kung misaka na bagyud ug maayo ang level sa tubig niini ug kung lapukon na kaayo ang kolor niini nga nagpasabot nga nagsugod na sa pagdahili ang yuta sa kabukiran. Lakip kini sa mga indikasyon nga gikinahanglan na silang modeklarar og preemptive evacuation. For local government units, number 1, always assert leadership roles. Always take lead in the monitoring and implementation sa inyong contingency plan related sa landslide o pagbaha. Gipa-alerto sab ang mga sakop sa Central Command ug kun muisa na gani ngadto sa red alert ang OCD, i-deploy dayon nila ang mga sundao nga gipaubos sa disaster response training atol sa miaging balikatan exercises. I-recall nato sila kung asa man sila. Kay they should be working as kung katong mag-training sila kasi sila na knowledge, no, na capacity and capability. Ug subay sa pagsugod sa National Disaster Consciousness Month karong adlaw, laing training na sabang apilan sa mga sundao sunod semana alang sa ilang first responders medical training sama sa pagpahigayon og first aid sa mga biktima sa mga aksidente sa kadalanan. Andrea Patenia, News 5. Gisusi sa mga sakop sa local school board ang temporaryong Busay Elementary School. Human nila madawat nga musalibo ang atubangan sa bahin sa maong tunghaan. Matod ni Engineer Jonathan Amit nga lakip nilang gisusi kung unsa pay kuwang sa maong tunghaan gawas sa sandayo nga ilang ibutang aron di na musalibo. Nagpahimo sab sila og pansayan sa yuta nga gipalit sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo. Ang kanin siya, kay kita mo na open man kayo, kusod ng awan, musod ng tubig, aman mo tayo mo kanopi. Para di na siya mo musod ng tubig. Muna siya niya, ang CR ongoing pa, siguro ang kuwang ani nga temporary schools is kuha na lang CR, kanong kanopi, o katong dito, kanong nagata lang mong i-repair. Gipahugtan karon sa kapulisan ang seguridad minut sa mga hulga sa pag-atake sa teroristang pundog dito sa Mindanao. Bisan og layo pa ang raang Sugbo, ang kapulisan dili mo kumpiyansa og nakig-coordinate sa mga pulis ug military sa Mindanao. Andrea Patanya, Suginlimi. Why we should take Subsub karon ang monitoring sa mga intelligence officers sa Rehiyon 7, subay sa nadawat nga terrorist threats sa Mindanao, hilabi na sa Davao City. Kay nung duman nga si Presidente Noynoy Aquino mismo, maoy mi pahimangno kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte, human migawas ang mga hulga nga planong muatake ang bomb expert nga si Abdul Basit Usman, kinsa konektado sa Abu Sayyaf ug Gemma Islamaya. Hinuon gipasalig ni Regional Intelligence Division Chief Police Superintendent Paul Labra ug ni Cebu City Intelligence Branch Chief Police Superintendent Romeo Santander nga wa pa sila nadawat nga terrorist threat sa Central Visayas. Apan matud nila, di gihapon angay mukumpiyansa ug hugot karon ang ilang monitoring, pinaagi sa coordination sa mga police ug military officials sa Mindanao. Ato gyapon gipahimusgan ang ato ang intelligence effort, no, nga ato ang mapagkang or ma-avoid ang itabo nga dunay mga terroristic activity sila din sa ato. We are certain na wala pa'y information sa nga na, and then ang amuha lang is nagpadayon din mi ang among close coordination sa neighboring cities. Ligon sab ang koordinasyon sa kapulisan ug sa Muslim community dinhi sa Sugbo. Mipasalig ang kapulisan nga mohatag og seguridad kanila hilabi na karong panahon sa Ramadan. Samtang ang Muslim community sa ilang bahin, mipasalig sab sa paghatag og intelligence report sa kapulisan kabahin ning maong mga hulga. But we are very confident, ma'am, sa atong brothers na Muslims na they will cooperate also. And then sa previous nga mga meetings, ma'am, kung may mga affairs nga dinagko, the willingness sa ilaha na agad, ma'am, permanente good. And then sila mismo nag-signify nga they wanted peace. Dili sila nagsamo. Gipasalig sab ni Superintendent Labra nga di angayang kahadlukan ang duha ka detainee sa Cebu City Jail nga gipasangin lang bomb maker sa Mindanao, sanglit gipaubos sila sa maximum security ug di man sab kini mga leaders sa ilang mga grupo. Before na sila gidala din doon naman ay kanang gihimo nga threat assessment. Pasabot isa ang ilahabang presensya din makahatag magkadaot ug makaapekto
dito ba sa peace and order. So ang intelligence community ni-recommend nga anisulti sa korte nga pwede ra nga ikabalhin. Samtang padayong nangayo og tabang ang kapulisan sa publiko sa pag-report kanila kabahin sa presensya sa mga kadudahang tao sa ilang mga lugar. I'm asking the public, ma'am, to be vigilant lang. Dili lang nga magkumpiyansa po ta. Kay you will never know nga there are groups nga mo take advantage on that issue, no? Andrea Patenia, News 5. Subay niini ang Central Command mipahibaw nga wa sila'y nadawat nga mga hulga bahin sa terroristic attacks dinhi sa tunga-tungang Kabisayan. Matud ni Lieutenant Jim Alagaw ana agihapon sila sa white alert status kun normal operations apan sama sa kapulisan gipahugtan nilang ilang monitoring ug coordination tali sa uban pang mga law enforcement agencies. We will remain white alert. However, kini nga pagka white alert is extremely vigilant lang yapon. So ang ato ang intelligence gathering o coordination sa ato ang PNP counterparts and AFP units sa Mindanao is huot yapon. Ex-convict sa kasong frustrated homicide gipauwanan og bala sa iyang gikasturyang tawo nga nagmotorsiklo. Ryan Sorote, sugin nimi. Gikaligo og bala ang 36 anyos nga si Barry Ukoy sa wa mailhing mamumuno dinhi sa Middle Neville Hills habig sa Barangay Busay, Dakbayan sa Subo kagabi. Asoy sa mga nakasaksi nga sa wa pa mahitabo ang pagpamusil, giingong dunay gikaistorya ang biktima nga usa ka lalaking nagmotorsiklo, naghelmet, nagsulbog puti nga sinina ug itom nga porol. Giingong mibiya ang biktima sa iyang gikaistorya ug misakay sa front seat sa PUJ. Apan giingong mikanaog sa motor ang mamumuno, mibunot og armas ug dayong pusil sa ulo sa biktima sa makadagang higayon. Ikang niya, patong lang niya ang uskatil. Tirahan niya. Human sa hitabo, misakay og balik sa motorsiklo ang gunman ug daling misibat. Di mo mino sa pito ka sa magpinusilan ang nahiagom sa biktima. Ubay-ubay yun sa iyang ulo, sa right temple, left temple, sa may tiil pa gani. Way nahibawan nga kontra ang amahan sa namatay. Wala ko kabuna. Sa duda ni. Wala sa kustidahan. Gibutyag hinuon ini nga niadtong Disyembre sa miging tuig nakagawas sa prisuhan ng iyang anak tungod sa kasong frustrated homicide ug nalambigit sabni sa pagpadulis niadtong tuig 2000. Personally nga grudges kay dako tagpagtuo nga doon na siya atraso, no. Doon naman ko siya kaso sa una nga yung ipusel sa una. Kanya wala kay bao, doon na inipalit, doon na ipagdumot. So ato kung investigawan ng kasuhan. Ryan Sorote, News 5. Gipagawas na sa kapulisan ang composite sketch sa duha ka mga suspect sa pagpatay sa 53 anyos sa nga kani sakop sa US Special Force nga si Stephen Ray Gonto dito sa Barangay Balod sa lungsod sa Dalaguete niadtong miaging Huwebes. Andrea Patenia, Sugin Limi. Pinaagi sa tabang sa duha ka mga testigo sa pagpatay sa retiradong Amerikanong sundao, nahimo ang composite sketch sa mga suspect base sa ilang paghulagway. Ang maong mga testigo giingong nagbarog sa usa ka tindahan mga 20 ngadto sa 30 metros gikan sa crime scene. Ang suspect kaning gunman nagiinom pa ni og beer sa tindahan. Akong banabanan nga to 20 to 30 meters away gikan sa crime scene sa tubangan sa balay sa biktima. Duha ka bersyon sa composite sketch sa gunman ang gihimo, diin ang usa nagsuloob og shades samtang sa laing sketch naghelmet ra kini. Gibana-banang anaa sa 25 anyos ang pangidaron, 5'2" ngadto sa 5'3" ang height, taas ug kulot ang buhok, itumon ug maskulado. Samtang laing duha ka testigo, mihatag og description sa babaeng lookout nga anaa sa 20 anyos pataas ang pangidaron, 5'2" ngadto sa 5'4" ang height, morena ug straight ang buhok. Then nakita po niya usa ka babae nga gaduda sila nga lockout dito po nagatubang siya sa biktima. So iyang itanaw while nagsige siya tawag sa cellphone, naka-headset siya, naka-istorya siya. Moto mga dangtanaw pila ka minutos na abot na to ang kaning gunman dito nagipusil makadagang hingay kaning American National. Duna na mga ngan ang kapulisan sa mga individual nga posibleng mutugma sa composite sketch ug nasayran nga sakop kini sa usa ka local gun for hire group apan di usa nila kini ibutyag ang ilang identity. Matud sa kapulisan, anaa pa sila sa 30% sa pagsulbad sa maong kaso.
ako kumbinsido ko nga masulbad itong kasuha kay una dahil nakanaong aning suspect ug usa pa na tay mga gisundan kanang mga tawo nga posible nga mao'y responsable aning pagpamusil. Doon na sila ipatawag nga German ug British national nga nakaaway ug gidapatan ni Gornto kaniadto pagsuta kung aduna ba sila kalambigitan sa maong krimen. Andrea Patenya, News 5. 49 anyos nga ginang nadakpan sa gipahigayong bypass operation sa Provincial Intelligence Branch kon PIB pasado alas 10 kagabi sa Sitio Imbao, Barangay Kalawisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gawa sa usa ka medium pack nga gipalit sa posture buyer sa PIB sa kantidad nga 500 pesos, nakuhaan sa duha ka bultong gituwang shabu ang dinakpan nga si Flor de Lisa Belolido alias Flora. Matod sa pangu sa team leader sa maong operasyon nga si Police Senior Inspector Armando Labora nga mga tulo ka semana nilang gipanid-an ang kalihokan ni Flora. Gingong kusog ang illegal nga negosyo niini ug gilagway nga usa ka level 2 drug pusher kay mahalinan kinig di mo minus 200 gramos sa shabu matag semana. Nasayran sa PIB nga nagpuyo kaniadto sa Bato Ermita ang dinakpan ug karaan kining tigpayot ug shabu sa Dakbayan sa Sugbo. Bugado pa. Asad. Gisaulog niya itong Domingo sa lungsod sa Bantayan ang kapistahan alang sa ilang mga patron nga silang San Pedro ug San Pablo. Usa ka street dancing parade ang gihimo inay bongga nga ritual showdown sa mga tinunan sa maong lungsod. JP Laucatsera, Sugin Limi. Palawod, binisayang pinulungan nga buot pasabot mao ang pagpadayon og sudong sa lawod alang sa pagpangisda nga makumparasab sa kinabuhi sa tao. Ang pagpadayon og aginod taliwala sa pagkapak sa balod sa kapalaran. Usa ang lungsod sa Bantayan sa isla sa Bantayan nga gikuso-kuso sa Super Typhoon Yolanda ug bisan pa sa hitabo ni patigbabaw ang kaisog sa pagbarog aron ipadayon ang pagpalawod. Gisaulog sa lungsod ang ilang kapistahan diin highlight niini ang ika-14 nga Palawod Festival isip pasalamat sa ilang mga patron nga silang San Pedro ug San Pablo. Walay nahitabong ritual and showdown competition ug bugtong street dancing ang gipahigayon kagahapon diin dunay wa makauyon. Apan giklaro sa mayor sa lungsod sa Bantayan nga halad ang maong pasundayag alang sa ilang mga patron. Wa magutay venue kaya nga to Jim Guba, and then this year we decided nga tanan halad sa pasalamat lang, no? Sayo sa buntag gipahigayon ang maong kalihukan ug natapos pagkaudto kini gisalmutan sa mga estudyante sa nagkalain-laing tunghaan sa Bantayan. JP Lau, Lacuatsera, News 5. Dawa sa mga motorista ang magpataka og liko, nasuta nga adunay mga illegal structures nga naa sa kilid sa kadalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Mao'y usa sa mga hinungdan nga makaingon sa trapiko. Nangasuko pa ang mga nanag-iya sa mga butang nga nakababag sa dalan dihang gisakmit sa mga sakop sa Cebu City ni Cebu City Mayor Michael Rama kinsa sayong misubay sa karsada sa syudad. Jinky Baguio, Sugin Limi. It will have to be implemented now. Giingong alas 4 pa nagsugod og bakta sa Cebu City Mayor Michael Rama uban ang mga sakop sa Prevention Restoration Order Beautification Enhancement gikan sa Gorordo Avenue padung sa Banilad ug Talamban aron pagsusi sa kahimtang sa trapiko sa kadalanan. Bisan sa uwanon nga panahon, padayon ang pag-survey ni Mayor. Nasuta nga daghan pang mga sakyanan ang mukalit og left turn ug U-turn nga maoy makabalda sa trapiko. Mao nga gimanduan niya ang sitom sa istriktong pagpatuman niini. There'll be some people complaining, but it can be simplified if we have to adapt before we will get to become complicated. Because if Manila did it, then we can do it. Dunay mga pulis nga nagman sa trapiko sa kadalanan. Uban nila ang mga barangay tanod ug sitom nga mo'y mupatuman sa no left turn policy. Usa sa nabantayang hinungdan sa huot nga trapiko ang mga miokupar sa sidewalk. Mao nga kining truck sa probe na puno sa nagkalain-laing kabtangan nga ilang gikumpiska. Restoring the sidewalk and putting authority dinhi nga lugar. Kay it seems that kita walay sidewalk, walay daghan kayong obstructions. So, kanang mga obstructions, we're going to clear that after we send notice. We will serve notice for 72 hours, then we'll clear it.
Usa sa mga nasuko si Itang dihang imbarguhon unta sa probe ang iyang automatic tubig machine kay mao kuno kini ang nagbuhi kaniya ug sa upat niya ka mga anak. Alang niya og ninang Celedonia, di makatarungalon ang gibuhat sa probe. Nagtinarong mi negosyo, wa mi nanindag syabo. Parang madato mi kani piso-piso rani. Mong initan man nila. Ay kag maayo ka ng mga illegal diha mo ilan punta tabangan. Dili ka iduokin os gobyerno. No, niya dili sila kung traffic. Jinky Bargio, News 5. Kapin sa usa ka oras nga napiit ang mga tiil sa usa ka truck driver dihang nagbangga kini sa laing truck sa may barangay Mabolo kagahapon sa hapon atol sa pagbunok sa kusog nga uwan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gumikan sa kusog nga pagbunok sa uwan kagahapon sa hapon, mibangga kining Isuzu Elf truck, ining 10-wheeler truck nga padung nga mo-deliver og anapog sa construction site dinhi sa intersection sa Tres Borses ug Escabahog, Barangay Mabolo. Mayong pagkaguba sa tubang ang bahin sa 10-wheeler truck nga gimaneho ni Carmelito Lubiano, apan mas grabe ang gidangatan sa Elf truck nga gimaneho ni Ruben Avila, hinungdan nga napiit ang duha ini ka mga tiil. Ngabot ko ning iskina ha, pag abot ko na sa tunga gyud ang akong na bantayan gyud mo ipag igo sa akong kilid dapit sa truck boy, impact siya ba nakasodo jud gusto nga sa iskina. Siya katong driver ang rago siguro to ka bantay, wala man sa ka-brake yun, wala may skid mark nga ligid. Sa CCTV footage sa barangay, gitabang og ugat ang biktima. Nakamugnog heavy traffic ang insidente, mao nga nalangay og abot ang ubang rescuers nga dunay igong katakos sa pagluwas sa driver. Gamit ining jack, hinay-hinay nga napagawas ang tiri sa biktima og daling gidala sa tambalanan human sa kapin usa ka oras nga pagkapiit. Galisod jud sila kay kuan sa Europe, gikating iyang kuan. Kung makon yun, napiit mo siyang indugan ang modobela. Nasayran nga gikan sa dakbayan sa Talisay ang 10-wheeler truck, samtang gikan sa dakbayan sa Mandaweng Elf truck nga paingon usab mo deliver sa karga ini nga metal door. Giulagway sa mga residente sa dapit nga hilan ang lugar tugod sa sunod-sunod nga panagbangga sa lugar sa nakalabay nga mga sabana. Nalagi na gibutang sa una ng oxygen prone, pero may gina siya diyan ang kornira, nganong sa paran ako na katingahan pero kung uban sa nasa siguro na inahibugan ginala kay gahapon ko na igo do na may naigo lang ako an SUV to siya og kuan kining 03B. Ryan Sorote, News 5. Di makak sa kampo sa pamilyang Noval nga way nahitabong settlement tali kanila og sa kampo sa maternity. Kinigipahibaw ni Ryan Noval pinaagi siyang Facebook kagahapon sa hapon. Chinky Bargio, Sugin Liming. Pinaagi sa social networking site, makita sa kadaghanan kining post ni Ryan Noval, ang amahan sa batang giplastera ng baba sud sa maternity house nga daw nasagmuyo sa giingong amicable settlement nga nahitabo tali nila ug sa kadagkuan sa Cebu Puericulture and Maternity House Incorporated. Matud niya, dili mahimong mabayran ang ilang prinsipyo. Tungod sa hitabo, mibaha kagahapon og mga negatibong komento batok sa ospital. Suway sab nga gikuhaan sa mga tigbalita ang habig ni Janice Badukdok ug Ryan Noval apan wa kini mitubag sa mga tawag ug text message. Sa buhatan sa CHR kagahapon, una nang miluwat og kumpirmasyon off-cam si Janice nga dili iya ang maong pirma sa dokumento nga gipada sa abogado sa ospital ngadto sa DOH-7. Di pa lang sila anda mo atubang sa mga tigbalita kay nagpaabot pa sila sa tambag sa ilang abogado. Kahinumduman nga dadawat sab kagahapon sa DOH ang giingong settlement to dispute nga gipirmahan matud pa ni Janice Badukdok. Apan ang CHR miingon nga bisan sa settlement sa duha ka habig, di mahimong maapektuhan ang resulta sa interagency task group bahin sa giingong pagplaster sa bakba ni baby Johannes Noval. Ang resolution na to, again, diligya po na siya matter kung nasa yung settlement kay ato resolution is based to kuan naman. Ang report is will be forwarded to Manila. Kanya ato ang resolution nga na finding of facts. Gani mahimo pang magamit sa pamilyang Noval ang findings alang sa pagpasaka og kasong kriminal, sivil ug administratiba batok sa ospital kun ilang kinahanglanon. The recommendations just coach in general term to file a criminal, civil, or administrative. It's up to the complainant to find what would be the particular case to file. Jinky Bargio, News 5.
Buot ni Cebu City Councilor Jerry Carillo nga pasakaan gyud og tukmang kaso ang mga namunuan sa maternity hospital bisan pa man kung dunay nahitabong settlement. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nabaniog kaghapon nga nag-ariglo ang campus sa mga Noval ug ang maternity ug matud ni Cebu City Councilor Jerry Carillo nga di gihapon makaikyas sa kasong kriminal ug administratiba ang maternity kay duna pay mga laing reklamante. Dugang sa konsehal nga bisan ang kagamhanan sa syudad sa Sugbo mamahimong makapasaka sa kaso aron masayran sa katawhan ang tinuuray nga nahitabo og sikin sa ang responsable niini. Then the case can proceed as long as there is sufficient evidence to pursue the case. No, so even if the mother will settle the case amicably, the civil aspect, it doesn't affect. It can pursue because that is a criminal action and a crime against the state. Giawhag sab ni Carillo ang investigating team nga isulti ang resulta sa ilang investigasyon. Lakip niyang giawhag ang mga saksi sa pagpatimaw. I would urge the investigating agencies to pursue the investigation so that the public will know. The public deserves to know what happened. If there's substantial or if there's evidence, and if the findings of the joint investigation body has evidence, then the city can initiate, no, so that this will not happen again. Leslie Caminada Vistil, News 5. Dayon karong adlaw og mass treatment ang Provincial Epidemiological and Surveillance Team uban ang DOH-7 sa lungsod sa Borbon ilabi na kadtong dunay sakit nga tipos. King Perez, Sugin Limi. Si Provincial Health Office Head Dr. Cynthia Hinoso Lango mao may pahibaw nga dunay mass treatment sa mga apektadong mulupyo sa lungsod sa Borbon nga nasakit og tipos. For today, they're supposed to be doing mass treatment, no, that is giving the recommended medication for typhoid fever. Gimonitor sabang Lugo Water System nga mao'y gidudahang tinupdan sa kagaw sa tubig nga mao'y hinungdan sa tipos. Gibutangan na sab kini og chlorine. Ato man naman tay mga leaflets or information na how to chlorinate, do the chlorination themselves, no? And or boil, let it boil for 10 to 15 minutes. Gitubag sab ni Hinoso Lango ang pamahayag sa Municipal Administrator sa Borbon kung nganong wa kuno dayon sila mapahibaw sa Rural Sanitary Inspector sa kahimtang sa tubig sa Lugo Water System. Matod pa sa Administrator nga niadto pang Mayo nasayod ang Rural Sanitary Inspector nga dunay hugaw sa water system. Gani matod ni Hinoso Lango nga nasayod na lang sabang ilang buhatan nga adunay outbreak pinaagi sa Reso 7. Giila nga si Edwin Branzuela ang maong Rural Sanitary Inspector nga giswelduhan sa Kapitolyo. I'd like to talk with him. So he's supposed to be coming today. Okay, we were informed by our personnel from the region. We usually get the information first before the region. King Perez, News 5. Usa ka lalaki nga casual employee ang mipositibo sa screening test human gipaubos ang 106 ka mga empleyado og surprise random drug test kagahapon sa Kapitolyo. Apan adunay duha ka mga empleyado nga wa misunod sa mando nga nagpabilin lang ang ilang mga mga buhatan samtang gihimo ang drug test. Mitambong pa kuno ang duha ka empleyado sa gihimong flag ceremony kagahapon. Sa kinatibukan 14 na ka mga empleyado ang mipositibo nga migamit og gidiling drogas sukad gihimo ang random drug test sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council niadtong Marso. I like to see na mo arrange sila nga kibawas lang nga i-drug test sila. We'll refer this to the governor then. I'm sure iya yun na i-refer ni Attorney Tolentino. Ambot kung sa iyang irason. Investigasyon sa City Hall sa Dakbayan sa Sugbo mipakita nga adunay mga barangay officials nga nalambigit sa operation sa gidili nga drogas. Ang impormasyon nga ilang nahipos gisugdan na karon sa pag-verify. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Migawas sa investigasyon nga gimando sa City Hall nga adunay mga barangay officials sa Dakbayan sa Sugbo nga nalambigit sa pag-operate sa illegal nga droga sa Sugbo. Matud pa sa Pangulo sa PICAC Vice Mayor Edgar Labella, kiniilang ni Sayran pinaagi sa investigasyon nga iyang gitahas ngadto ni Tejero Barangay Captain Joel Garganera. Nagdumili sila sa pagbutiag sa mga pangalan sa mga opisyal samtang ila pa kining gi-verify ang impormasyon. Some barangay officials is according to Captain Garganera. Ato nang i-verify and we conduct the necessary
verification process. Una nang imbestigar ang mga sakop sa kapulisan sa dakpan sa Sugbo nga lalambik ito sab sa operasyon sa gidili nga drogas. Dili mo lambo ang pagpamaligya sa gidili nga drogas kung walay pagpanalipod sa mga sakop sa kapulisan o barangay officials. Naglaom ang Pangulo sa Police Coordinating Advisory Council nga panghingusgan pa sa mga sakop sa kapulisan ang paggukod sa mga nalimbigit sa illegal nga drogas. We expect them to do more, no? And of course, their continuous, persistent, no-nonsense approach, at least maybe, hopefully, would help deter, and will awaken the minds of these mga drug users na they are being watched, gibantayan gid sila, and also Leslie Caminadivestil, News 5. Upat ka student leader sa University of San Carlos nag-atubang karon og investigation mahitungod sa ilang pag-apil-apil sa naitabong picket rally sa mga sakop sa USC General Services Employees Union niadtong buwan sa Mayo. Ryan Sorote, Suginliming. Namiligro karon ang pagtunga sa upat ka student leader sa University of San Carlos nga silang Catherine Abugan, Alem Garcia, Ken Ekarma ug Justin Gular. Human sila gipaubos og investigasyon sa Student Affairs Office tungod sa ilang pagsalmot sa piket sa USC General Services Employees Union niadtong Mayo 27. Na-identify sa sawang upat ka matinunan pinagi sa mga hulagway nga ilang nakuha atol sa piket nga positibo sa nag-iila sa pipila ka mga staff sa maong universidad. Miatubang sa hearing kagahapon gipatawag sa sawang upat o gipahibaw sila nga posibleng nalapas nilang handbook sa universidad. Ang gibuhat kay i-establish pa ang facts o gipangitaan mi kung unsa jud posible ipasaka against namo ug ang konsekwensya niini. Hulagway sa USC nga usa ka major offense ang nabuhat sa upat ka student leaders nga posibleng mosampot sa ilang expulsion o pagpalagpot sa tungaan. Bisan sa gibuhat sa USC, hugtanong gibarugan sa maong matinunan ang ilang gibuhat nga usa ka katungod sa pagpadayag ug simpatiya sa mga apektadong non-teaching staff. Giyong gitaktak ang mga sakop sa USC General Services Employees Union isip kabahin sa K-12 reform sa education system sa USC. Alang sa mga gikasuhang tinun-ana, wa sila nabuhat nga kalapasan ug igura nila gipadayag ang ilang yango isip kabahin sa ilang academic freedom. Wala siya nagbasag kay constitutional right we anamo ni nga freedom of expression, freedom to organize and freedom of speech nga mopadayag sa among pagkipisog sa mga workers sa San Carlos. Real measurement siya sa pag-apply sa core values nga mo siya sila ay makarelate with integrity and commitment to excellence in evangelization through leadership and social responsibility. Di ko ganan nga mahog siyang branding sa school nga core values nga witnesses to the word kunuhay mi. Because bisan ako ganahan ko mo speak out, pero bisan unsaon nila hadlok namo dili jud mi mahasol kay gibaw mi nga dili ra kami nagatubang manginani nga kaso ug daghan pag nanginahanglan nga tabang. Gikondenar sab sa National Union of Students of the Philippines Cebu ang laka nga gibuhat sa USC sa ilang kaugalingong mga tinun-an. Nabalaka ang NUSP Cebu nga posibleng mudagan unya ang mga tinun-an nga apikihon sa tungaan kundi nila pakigbisugan ang laka nga gibuhat sa USC. Kita na to nga inana jud ay ang character sa administration sa USC, inana jud ay ka repressive, inana jud ay ang action sa USC kung nay mga estudyante nga progressive nga mo critique sa ilang actions not only sa involvement sa students to other sa academic life but to the workers and to the other sectors for society. Ryan Sorote, News 5. Usa ka online petition gilusad aron awhagon si Presidente Noynoy Aquino na hingpit ng ipatuman ang Freedom of Information Bill. Jinky Barrio, Suginlimi. Comes from the media. Subling nanawagan ng sektor sa mga magsisibya, mga abogado ug mga tinun-an gikan sa nagkalain-laing universidad ngadto kang Presidente Noynoy Aquino alang sa hingpit nga pagpatuman sa FOI bill kon Freedom of Information Bill. Gilusad sab kaganiha sa Right to Know Right Now Coalition ang online signature campaign agig petisyon sa hinay nga aksyon sa Malacañang nga himuon ng usa ka balaod ang FOI. Ang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas Cebu Chapter mo'y usa sa mga nangusog ni. Those times, wala pa gani ito ma-exposed ang pork barrel scam. So all the more right now that we have to push for the passage of this people's freedom of information. Alang sa fourth-year college student nga si Princess, importante alang nila nga masayod kung unsa na ang dagan sa panggobyerno karon. As a student, it is very much important for me for we are entitled to know all the information needed for us, especially about
what's going on in the government about good governance and about the finances. Ang buot mo pirma sa petisyon mahimong mo login sa www.change.org/tayo na para sa FOI ug ibutang ang inyong ngan sa petisyon. Jinky Bargio, News 5. Gipahibaw ni Capitol Security Officer ug Provincial Environment and Natural Resources Office Team Leader Loy Madrigal nga gisangat na ang mga kaso batok sa duha ka nasakpang na maligya ug mga endangered birds niadtong Biyernes. Mga napo kalanggam ang nasaknit sa Penro uban ang DENR 7, kasong kalapasan sa RA 9147 kun Wildlife Act ang atubangon sa duha ka mga lalaking na maligya niini. Ding ang gilaraw sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo alang sa mga nasunugan sa Barangay Banilad ug sa mga naapektuhan sa 3-meter easement zone. Samtang resolusyon nga nagdeklarar nga state of calamity ang Barangay Banilad isumiter ugma sa Cebu City Council atol sa session. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Iduso ugma sa konseho ni Konsehal Jerry Carillo ang resolusyon nga magdeklarang state of calamity ang Barangay Banilad kay nagplano karon ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga maghimo og condominium type nga building nga mo'y kapuy-an sa mga pamilya nga naapektuhan sa sunog ug kadtong mga panimalay nga maapektuhan sa 3-meter easement zone. Nga i-clear gito ang 3-meter easement kaya mao may gisabutan na mo dito ug ang kaning ang sidewalk. Dugang sa konsehal nga dunay budget alang sa mga proyekto nga kuhaon sa quick response ingon man national funding nga gikan sa National Housing Authority. Samtang nagpaabot sa pag-construct niini, plano ni Carillo nga ibutang una sa mobile relocation ang mga nasunugan. Doon naman tayo mobile nga relocation kanang katong mga kausong bus na to sa una nga atong i-construct nga doon ay bid banks. Nangayo na sabsiyag report gikan sa Bureau of Fire Protection sa investigasyon sa nitabong sunog kay gusto niyang dunag yung manubag sa hitabo. Leslie Caminada Vistil, News 5. Naghuot sulod sa usa ka selda ang mga piniriso nga gipang tipdas. Mahimunta kini nila nga madala sa hospital apan dili-dali ang pagkuha og court order. King Perez, Sugin Liming. Nagpabilin gihapon nga gi-isolate karong adlaw ang mga nasakit sa tipdas sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Sa talaan sa CPDRC, mikabat na sa 60 ka mga kaso sa tipdas ang ilang natala sukad Hunyo 9. 36 ka mga pasyente ang padayong giobserbaran. Lisod nga sitwasyon sa di sa migrahan makaon tungod sa sakit. Amo higda ra tug inom tubig maura. Matod pa ni Jail Warden Romeo Manansala, gisunod nila ang rekomendasyon sa Regional Epidemiological Surveillance Unit na mogamit og mask ang mga pasyente ug dili una pagpasud sa mga bisita. Hinuon natugutan nila ang usa ka asawa sa pasyente ni adtong Domingo nga mabisita ang iyang bana nga binilanggo. Hangin gyud makasulod among libuhat at ang mga infected among gidado sa bisitahan. Pero do ha. Pag-inis nga ito. Pagpante ko lang kayo. Sa akong liyo, masayra na to ang mga apektadong pasyente sa tipdas diri sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nga gi-isolate sud sa usa ka selda ug sa masayra na to naghuot kining maong mga pasyente. Matud pa sa mga kadagkuan sa CPDRC nga wa nay laing kabutangan alang sa pag-isolate ang maong mga pasyente tungod sa kahuot sa mga selda diri sa CPDRC. Hinungdan nga kung padak-an kining CPDRC usa sila mga gisugyot ang paghimo og kaugalingong infirmary o tambalanan aron pagtubag sa mga suliran sa panglawas sama sa measles outbreak karon. Gipasabot usab ni Manansala kung ngano dili mahimong madala sa tambalanan ang naghuot nga mga binilanggo nga adunay tipdas. Pwede man pero magbuhat ito lakad no sa madaan at sa ospital kaya mga ito kumpuldo na rin. Para mo mga kaso din. Ano, rasa nga rin, patay ba? Gawas emergency na doon, mag-mature at maguyog sa ospital. Ugmang adlaw mo bisita ang reso alang sa paghiling ug pagtambal sa mga binilanggong adunay tipdas. King Perez, News 5.
Giduyugan sa Department of Interior Local Government ang barugana ni Vice Mayor Edgar Labella nga dili siya makavito sa usa ka ordinansa din siya mausab ang presiding officer. Si Councilor Jerry Carillo mideklarar nga aprobado na ang iyang solo parents ordinance tungod sa kapakya sa Executive Department sa pag-approve niini sulod sa gitagal nga panahon. Si Vice Mayor Edgar Labella kinsa mo'y acting mayor sa paghupas sa Tagal una nang pahibalo sa Secretary sa Konseho nga dili siya mahimong muhatag og aksyon sa ordinansa. Ang ordinansa givito ni Mayor Rama sa iyang paglingkod og balik gikan sa leave of absence. An ordinance has to be something nga imo gintan-ahon dyan. Kaya kung buhat lang ang ordinance, pagkahuman, daghang kayo mag-senada, daghang kayo. Pagkahuman, uy, kutugam mga katag ordinance, di ba mo dito makabinipit, ani? So, sa ending. So, likram mo, daghan. So, muna diya nga, ato yun ang istudyuhan. If the mayor, the act of the mayor in vetoing it was in accordance with the procedure provided, set forth under the local government code, then they have to override the veto by a vote of 2/3. They have to override the veto. It's not just ordinary majority, ha? They have to override the veto. If they can muster enough numbers to override the veto, then the ordinance will be approved. It's deemed approved. But if they Bagong provincial attorney mityabaw sa gihimong pag-atake kaniya sa usa ka tigbalita. Mihulga kini nga mukiha og libel. King Perez, Sugin Limi. I would like to challenge Mr. Nazaro for him to execute affidavit along that line or anybody for the matter kay Wa na makauyon si Provincial Legal Officer ug Acting Chief of Staff Attorney Orvie Ortega sa mga gihimong pasangil bato kaniya sa usa ka tigbalita. Gila ni Ortega ang radio commentator ug columnist Bobby Nalzaro nga mo'y kanunay nga nanamastama siyang pagkataon nunot sa kontrobersiya. Matud niya usa na kabuan nga gisaway sa tigbalita sa kolum niini sa pamantalaan ug komentaryo sa radyo. that if a particular matter is being repeated many times over, then there is only one conclusion. Okay? And also, if the attacks is already outside of the issue, Usa sa gipasangil ni Nalzaro nga gibayaran kuno si Ortega og usa ka libo sa matag gwardiya sa Black Pearl Security. 206 ka mga gwardiya ang gipatrabaho sa Black Pearl Security Agency nga walay kontrata sa wa pa kini disqualify nga bidder. Laing pasangil ni Nalzaro nga nakapalit kuno og bag-ong sakyanan si Ortega tungod sa paghimo sa Black Pearl Security Agency isip winning bidder. total na pa man po ko'y kaya man po na ko mabayad og monthly, mao to nga nahisgotan ako sa kong ginikanan, kini ako ginikanan, naamang din sila diha, kini laging mapinanggaon nga ginikanan, ang among kanter, naaman may kanter mua, no? Gibaligya nila ang halin o bentamin, gihatag sa kuwati buok. Pila ra may down anang akong EcoSport nga kanang Ford nga EcoSport. That is only 169,500. Gikarlon ko na sa UCPB Ramos. Bisag atuon pa na Mr. Nazaro dito. Matud pa ni Ortega, apektado na ang iyang pamilya. Ako, usap ko ka leader. Lapo ko sa simbahan. Usay, murag dili maayong itanaw na ang sa mga tao nga nakahibalo ba nga basig tinuod. Gulyo kayo. Mupasaka og kasong libel si Ortega kung mupadayon kini og pag-atake kaniya. Siya nagtuo nga adunay politiko nga nagpaluyo kang Nalzaro. Sa text message ni Nalzaro, gihagit niya si Ortega sa pagtinuod sa iyang hulga sa pagkiha. Gipanghimakak usab ni Nalzaro nga gipaluyuhan siya sa usa ka politiko. Is build up. So I am actually soliciting the help of another lawyer. Gihimakak usab ni Nalzaro ang pagduda ni Ortega nga gipaluyuhan siya sa security agency nga kaatbang sa Black Pearl o gikan sa kaatbang sa politika sa gobernador. Hinuon gihagit ni Nalzaro ang provincial attorney sa pag-resign siyang katungdanan o siyang pagkasakop sa Provincial Bids and Awards Committee. King no, unas tanan, si kinsa masad siya nga magpahingilin ako sa Kapitolyo. Gawas na siguro ang gobernador, kamoy nagtudlo na ako. King Perez, News 5. Maukadto ang usa ka oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa,
Kapatid, Kadi ilang kutob sa balita, aksyon!